Now, arita mahigala sa atong discussion labot ini Tore. Kay medyo shocking kayo ha. Nganong shocking man mga sukid paminaw because hibaw ta unsa ka loyal kini si General Torre nga hasta ang iya mga higalang karir sa PNP, hasta iyang kinabuhi ug ang iya mahigalang pagkatao tanan iyang gihatag mahigala pagserbisyo alang sa administrasyon ni BBM. Straight to the point. Muna nga medyo shocking kayo. Nga gitangtang sa kalit karon sa Malacañang. Very shocking. Ang tanan karon nga nakadungog ining atong balita, daw makalingo-lingo, tinuod ka ni. Daghan gud sa atong mga group chat ningon nga legit ni nga maong balita. Ang tubag legit. Akong gi-tiksan ang atong reporter sa Malacañang. Confirm kining maong kamanduan. Pero mo lagi na mahigala shocking kayo. Kay lahi man gud mga kaigsunan og kananaang lahi ba og ibutang ta kini si Secretary Bunuan ron, Manuel Bunuan. Secretary sa Department of Public Works and Highways. Klaro maning anomalya ron mahigala sa DPWH. Kana mahigala og mingon nga gitangtang si Bunuan dili na shocking, ha? Straight to the point. Ha? Dili shocking mga higala. O gaingnon tama kaigsunan nga si Bunuan mo gitangtang medyo makaingon ka wa gyud daan naman to kay mga science daghan ko na muli ada magkag 545 billion ang kantidad giron palpak nga flood control project. Straight to the point. So medyo very shocking na mga sukid tigpaminaw. Dili shocking ko si Bunuan, dili shocking bisabag si Cristina Garcia Frasco o matangtang sa pagka-DOT Secretary, dili po shocking. Di na tama, kurat ba? Nga naman, ang mga timailhan, nag-away na si Romualdez o si Doc Frasco. Unya, kining si Cristina, gilaslasan ang iyang budget mahigala sa Department of Tourism, dako raman pagkalaslasa, nga miabot pagani mahigalang nagpalaban si Cristina karon dito sa Senate. Straight to the point. Anong gilaslasan ang iyang pundo sa Department of Tourism? So medyo doon ay mga science. Kung si Cristina Garcia Frasco maoy matangtang isip sekretary, medyo dili tama kurat na kayo yay murag maon na gito day. Kaingon ka ba? Og si Bunuan makaingon ka nga mao na gito kay kinis Bunuan god DPWH secretary, syaro naman sad at the very least danghag siya kaayo. Nga wa sa kabantay anang flood control project, daghan mga higalang guni-guni mga ghost projects nang naa. So makaingon ka nga na. Pero si Torre very shocking kay labihan ka loyal ba ni? Si Torre mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Nakasubay ba sa subok? Kay kini mga higala ang core group baya sa pada ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte didto mahigalas dahig. Mao mga kagalan nga giangko ni John Vic Remulla. Lakas ba ka John Vic Remulla unless si John Vic Remulla og story may nagkabangga. Pero gwa gani magkabangga mo na akong giingon kadtong nangalipay na karon. Nangalipay na may dala tangtang story. Ayaw sa ninyo pugong-pugongin sa ninyong kalipay kay utang mahibaw unsay sunod bot pasabot ani. Kadto sang naguol, lawa na story kaguol ana, ay mo palabig kaguol sad kay utang mahibaw unsay sunod nga kabanata ani. Ngano man mga sukid tigpaminaw, timan nga si BBM gipasubmit niya og resignation ang tanan nga mga cabinet secretaries, courtesy resignation. Pero mga kaigalaan, gibalik ang tanan except mahigala sa pipila lang kapudyot. Maihap ragtudlo ang wa na mabalik. Straight to the point. Si Torre pa ka, nga dako kay role ni Story mga sukid tigpaminaw. Mukanta pala hinuon ni tanan. So, di ba ka ni nga drama lang ni? Paukyab lang ni mga higala. Malimot na putain ni sa kini na flood control. Or baka mahigala di baka nga inyon nga girelieve unya dunay laing drama mahigala nga ibalik or malagmit itudlo day og lain nga posisyon cabinet post sa gihapon. Straight to the point. Tanawon na mga sukid tigpaminaw. Tanawon na og unsay mga posibilidad. Kay laliman ka kini niyang gibuhat may galakan ni Presidente Rodrigo Duterte, gitaya ni Torre ang iyang kaugalingon oy. Gitaya niya limang ka iyang hilaon si Duterte, ngilngigan tawhana.
Kaingon kagud nga ang tanan kong kasuko sa tao na ang turi. Lima kaiyang hilain si Duterte mga sukit tig paminaw. So unsa man ni tinuod gyud ka ni mahigala nga tangtang or naay laing plano sa BBM pala niya. Straight to the point. Now, arita mahigalas tong hisgutanan. Makaingon tas pagkakaron, kutob lang ta sa pag tagan-tagan. Samtang wa pa mahigala kining order ni Lucas Bersamin, Executive Secretary Lucas Bersamin, wa ibutang unsay mga rason. So sa ato pa igo pataron sa pagtagan-tagan ngano kaha nga girilibuhan man si PNP Chief Nicolas Torre. Straight to the point. Malagmit nga naay kasuko niya ang Malacañang. Pero mo naman tag magkaingon sa ka nga murag imposible man. Abot nagkahaon sa gikaha. Nagkabangga sila ni John Vic Remulla. Medyo mo na tag matingala pod kay kung panalitan di man na basta-basta ng banggaon story kay apil ra ba ni sa ilang inner circle basin unya hinog mo kanta ni tanan. Ha? So mo kani nga kini ni ang medyo kuan kayo gyud, no? Sige atong tagag pagtagad. Doon na ko na muhuli pero di lang sa ato ikuan kung unsay confirmation anay mga higala. So mo na nga ang iyang pagkatanggal ba negative ba ni pagkatanggal or ba sige tanggal ya kay ihatagan og mas dako-dakong posisyon? Usa ka dakong tanghaga kana. Usa ka dakong tanghaga kay ang core group mga higala tiya mo na BBM kinumdum mo Gibo Teodoro, Eduardo Anyo, ang duha ka Remulla si John Vic mga higala og si kinini ang Crispin. Oh, mao ni sa mga ngilngig mga sukit tig paminaw. Onya pero katong nagsabot dai si ba si Remulla, John Vic Remulla, Anyo dai Eduardo Anyo sa Gibo Teodoro kani kinis mo otoy mga kuyog. Kini sila pero kini mga Remulla manghilngig ni. So kini ang upat sila daan ni BBM. Pero kung inana ang ilang ko na lakas kayo, ligon kayo og backup si Torre kasi Remulla guna iyang direct boss. Unya direct reporting si Remulla nga to BBM pero si Torre pod pwede makadirect ang BBM kay na naman sa kasuod eh. Unya nganong may nanay man ang sitwasyon. So muna nga sa pagkakaroon igo pata sa pag tagan-tagan ngano ka nga nanay man story. Di ba kakatong iyang push up ni Mel mo hinungdan nga tangtangon ka wa man mao ni mo push up. Tarawa ito push up niya no niya dong. Medyo asamay kanigan push up. Ako na agi man ko pagka-official sa ROTC, di man nimo ako nakatunan. Medyo dili ka makasabaan ka ni sa mong tactical officer anig mo ni imong classes push up. Delikado mag-sneak roll yung kaanang kalakihan. Sa kahinungdan ha? O di ba ka ikatong gi-interview sa nga niingon sa nga pangit ang mga adik. Basta doon na nasuko ka doon na naigo mahiga lang ha? Pangit ang mga adik ha? Sa pagkakaroon, igo pata sa pagtagna-tagna. Nga ngano unsang hitabua nga itangtang siya isip PNP chief mga sukin tig paminaw nga kalit kayo. Asa ka kadagod mahigala sa gobyerno abi nimo. Ngilngig na kinsa may imong backup inana ka ligon og maghisgot ka mahigalag PNP chief nga medyo makaingkag ligon dunay direktang link sa presidente. Direkta mahigala sa DILG nga suod yun kini story. Kadto gani si Marvel mga kagalaan nga bida kadto si Marvel ang ayan magitong dili to dugayon pagka PNP chief kay niingon magutom mahigala nga kon noon mura tog napo sa ibot pasabot siguro insa di man kay kanang adik-adik gud kanang mugamit og kuan mugamit og drugs
para man na pagdugang sa kanang energy ba kay kana na ang labi na mag-overtime ng uban. Wa gaba. Pag-extend na sa oras, pag-extend lang na sa oras nga kanang libang ka magtrabaho man god, no? Mo na nga para ma-extend na ang oras, hindi naman kuno masama nang mugamit. Ano pa bahayag Marvelo? Hindi ibig sabihin na mag-take ka ng drugs, shabu, ay addict ka na. Yung iba, ginagamit lang nila ito para manatiling gising dahil mahaba ang oras ng trabaho nila. Wa gaba. Ug mao ni imong sinultian, i-extend ka. Pero si Tore, wa ba ka masipyat si Tore, kay ingon man sa interview, ang mga adik, pangit. Diwa na hinon sa ma-extend. Askang ahaka mga sukitig paminaw. Ba't kini tanghaga pa ni ha? Tanghaga pa ni mga kaigalaan. Kaysa ako nang giingon, kamo mismo nakabantay mo. Kini bang administrasyon ng BBM, makaingon sa kamahigala bida, medyo kuansad, medyo daghang mga paukyab, daghang drama, daghang kuan. Basin niya, no, itudlo story, basta asas pa posisyon na mingon niya, oh. Kita niyo na, ha? Basin itudlo ng mas juicy pa hinoon nga posisyon, ha, Guroy? Ana katong uban nga lipay ka sila pag kuha na ning balita daghay nag-chat nako legit ning balita ko legit na nakoy contact sa Malacañang ang mga reporter sa Malacañang Channel Salazar confirm dai nako nga tinuod na but unsay rason wa pa nagpaabot pa sila ron unsay rason unya so katong nasuko ni Tore nga nalipay ron ay sa mo palabis yung kalipay kay basi anik announce ani unya maingon nga ihatag ni Tore ang mas dako pang posisyon nino. Anog maingon nga ang final announcement nga kinini ang si Tore gitangtang kay ipulis siya sa DPWH. Ay! Ona nga ayaw sa mo diha og palabi sa inyong gibate diha, ha? Kay wa pa ta masayod aning tanan unsa gid eh. Straight to the point. Kay timan ibaya ninyo nga si BBM bida nakaingon ba kita nga wa na gyud seryoso na gyud siya sa iyang administrasyon nga sa iyang second half na kay niya naman tanang human namang first half human namang 3 years so moving forward sa iyang nahabilin nga 3 years seryoso na gyud submit tanan nga mga cabinet secretary sa inyong mga resignation courtesy resignation submit mo o submit tanan habang unsa pagkaunsaa mahigalang nabalik man happy tanan. Namo na nga kining pagkatangtang ni Tore wa ta kasabot pa ni ha. Tanghaga pa kay ni. Unless mugawas ang isyu nga nag-away sa John Vic Remulla. Ya siyempre siya mo'y nabuak kay kini gud mahigalang pareho gud ning corporate politics actually kanang grabe kami mismo sa korporasyon ang taga-corporate mismo na minaw Toro kasabot na dunay corporate politics sa usay magbinanggaay ng mga officers. Mas labaw pa ang nasa government ang politics diha mahigala. Matingala lang kag regional director ka karon or PNP chief ka kalit lang kang matagaan og memorandum nga nipulihan kag kalit, ha? Kay doon na day mas labaw pa nimo dito nga mas grabe pag-backup. Inanak man na mahigala. So, kung wa magkaaway, why bikil si Tore og anyang direct boss nga si John Vic Remulla og ang direct boss ni John Vic nga mao si BBM, wag gi problema day. Unless mugawas ni dunay mulik daron nga nakagubot ang core group. Kay mo man yung pinagkasuod yun, di man basta-basta. Kuyaw-kuyaw pa maganis Crispin Remulla og nang-apply pagka-ombudsman, basig mo pa na madawat pagka-ombudsman, ha? Nga naman, inanak kalakas sila. Inanak kalakas ang mga Remulla, mga sugid di paminaw. Sumuna imong amo ng mga Remulla. Di ka basta-bastang matanggal diha, oy. Unless lagi kung nagkabangga mo diha, nagkaaway mo diha, nang imong amo, nagbangga mo sa imong amo. Pero gwa gani, ayaw lang sa mong palabi diha kay basig inig-announce niya moingon nga
gitangtang si Torre girelibuhan sa pagka-PNP chief kay atong ipuli sa DPWH. Ay! Basi man lipaghong niya mo ng kalakihan. Doon na inigawas nga pangan nga ipuli ni Torre, pero medyo murag internal pa man ni Inday Kendi ay, no? Sige lang, ato ning tagag pagtagad mahigala og unsang kalakihan kay mura og siyempre doon naman gyud mga inana mga sukit di paminaw. Mao mo gyud mga sitwasyon ron sa kinini ang atong panggobyerno, kini na promote siya. Limang ka mahigala pa kang ngilngigan nig kwan story. Mura ni siya og si Fabian Ver kadto ang Chief of Staff manghigalang Marcos Senior. Og matud pa nila ang loyalty atong Ver manghigala Fabian Ver og moingon nga ambak ng building nga moingon asa nga floor gikan. Kaya kini story may galang ngilngig ni. Kaya mo na sa kangilngig. Ang kang Kibuloy siya mo nag-operate. Ang kang Duterte siya nag-operate. Gipakawawan pa ni si Basti mga higala kay iyang wa gusto ingon niya kanang boxing nga kuan gyud. Wa man toy kontrata mahigala tong boxing pero iya gyud gidayon. Nya kamao sa siya mudas media ba nga kuan. Wa man to. Unsa gutong pagkakuana ang uban pod. Ilagi pa himo pa ukyab, may mo himo pa ukyab story. In fairness ani niya yang gusto lang nga pagkawawan sa Basti nga wa mo to nga mao ni mo na nya si John Vic Limulya inana kasuod sila nga nitambong pa nga John Vic Limulya anang boxing nila kunuhay kay bawo John Vic Limulya nga tuan na Singapore si Basti Duterte kay iyan niya aprobahan ang kanana ang iyang leave inaykin nangayog authority nga mo travel kay kanagong official kas gobyerno kanagong bisan ini government official ini government employee o travel kay gani mga kag authority to travel mao na nga tuwa na, gipirmahan ang authority to travel. Nya, tuwa kay bawasan tuwa Singapore. Ilang gipadayon diri mahigala ang boxing, Kunya ni tambong John Vic Limulya inana sa kasuod. Unless makadungog ko karon og nay mo istorya nga nagkabangga sila sa core group, malabmit nga tanggal gyud story. Pero inyong tawa medyo delikado ni basig itudlo ni og mas kuan pa. Mas juicy pa unya nga posisyon. Iya mo ito gidayon. Ay, mularga Gus Basti. Hibaw siya nga si Basti, mularga Singapore. Family trip to nila. Dugay na to na-approve tong maong leave niya. Ay, dayon niya. Mayam dag pa ukya, basta pa John Vic Limulya nga naghibaw siya, kaya LG Secretary ko siya nag-approve. Hibaw sang wa, ipadayon. Nga ilang gipakawawan. Inanak kangilig, sus pagsuna ni BBM. State of the Nation Address, gi-acknowledge pa na story. Samtang yang gibombahan ng flood control project, pero yang acknowledge si Torre, mahigala maayo ko nung boxing. Bagoong boxing champion, General Nicolas Torre. Para nako, kung ako writer atong iyang kuha ni BBM, di na ko ito appeal day. Sige na lang ka na ang ate nawawan na pagkawawan na sa Basti dito sa level ni Torre. In fact bisa ka ni si John Vic Limulya ngilad to nga dito John Vic DILG secretary ka kay bawo ka nga wa diha gyud kay ikaw nag-approve sa travel authority dito po siya. Nya niabot sa level sa presidente ayaw na paabta. O gina nga kun kay nalahi man ang level unta sa president. Gipaabot gyud dito mga kagilaan. Gi-appeal pa story sa Suna. Unya karon gipa-appeal sa Suna nya kalit na sa katangtang. Mo na gingon niya, tuo mo ana. Straight to the point. Now, mga kaigsunan, si Torre, doon na mahigalay matod pa replacement, no? Nga gipirmahan sab si Executive Secretary Lucas Bersamin. Ipakita ko na to ning iyang gikuanday nga replacement dong names. Kani mo na ni. Ang kang Lucas Bersamin, signed by Lucas Bersamin, giingon the memorandum for the President from the Executive Secretary through Undersecretary Mary Lynn Charis Lagamon, Office of the Appointment Secretary. Ang subject is appointment of Chief, Philippine National Police, 25 August 2025. Okay, the undersigned respectfully requests for the President's signature on the appointment of. So, muna na yung mahigala, no? Nag-request si Lucas Bersamin, ang Executive Secretary, sa
presidente sa iyang pirma sa pag-appoint na isip bag-ong PNP chief si Jose Melencio Corpus Nartatis, Vice Nicolas de Torre III. Ang pulihan may gala isip PNP chief og kinani ang attached herewith the following appointment letter, position and recommended appointee, mga kagalaan no kining naibutang Annex A og Annex B. So kini si Kuan Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatis, nasa picture dong at ipakita ning picture ni Nartatis be. Kini ni abe. Natay kuan na mo ni ipuli ni Torre mga sukid tig paminaw. Siya graduado sa Philippine Military Academy Class 1992. O mo ni. Okay. Mo ni mahigala si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatis, 3-star general kini mga kaigalaan. Apan mahimo ning 4-star general unya, no, og mahimo ng PNP chief. Tangla Diwa Class of 1992. Tangla Diwa Class of 1992. Native of Ilocos Sur, so ilan ning lugar ni BBM. Admitted to the PNP straight from high school and held several positions when he finally chose to build his career in the Philippine National Police Force. Si Police Chief, siya nahimong Police Chief sa Zambales og nahimo sad nga Police Chief mahigala sa Laguna. Director siya sa Finance Service. So ito na ning panalapi nakin. Og unya director siya sa Police Regional Office 4A nga nag-cover sa mga probinsya sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal o Quezon. Calabarzon. Mo ni Calabarzon mga sugid ti paminaw. Ining Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal o Quezon. Straight to the point. Siya mga higala maoy ipuli ni PNP Chief General Nicolas Torre. So karon si Torre asa man ibutang. Kay kung makadungog ta, kung doon na mga higalay sibaw nga hinungdan nga tangtangon si Torre, kaingon gitantanggal gyud siya. Pero wa man so far wa man takadungog pag yun indekin. Wa man gyud. So malagmit kini si Torre mahigala malagmit itudlo ni og laing posisyon. Straight to the point. Kay pwede man ang himuon mahigala nila. Sila may naas gahom karon. Kadto bitaw mahigala Ruina Garma. Kay dumdumong Ruina Garma. Si Ruina Garma, nahimo tong Cebu City Police Chief. During the time of Duterte, usato sa mga gisaligan ni Duterte. Katos Garma. Pero mao lagi na, nasa mga sinaligan mahigalawa, ang presidente makagala nasa ipangtudlo ng mga tao, si Garma dunay kaugalingon sang duwa dito sa PCSO. Kay kato tinudlo, masato ni Duterte na katong si General Con ba? Tinudlo mga pon Duterte itong kaaway ni Garma dito sa PCSO. Sila pulos mga tinudlo nang giaway dito. Kay naay giilugan dito mga sukin tigpaminaw. Way labot si Duterte mga sukin tigpaminaw. Pero doon na dito sa mga tinudlo, nagkabangi na di ay. Kadto mahigala si Garma o kadto to ang mga higalang usa sa mga sinaligan mahigalang gikan po sa PNP gyapon si General Wesley Barayuga. Kanomdo mo? Katis Barayuga tinudlo ba sa katong Duterte gyapon gipalingko dito sa PCSO sus kay prinsipyado man. Di prinsipyo man. Dili kalihok tong mga taga PCSO uban nga dunay mga lahi nga agenda kay naman sa Barayuga agi pusil sa Barayuga oy. Og matod pa mahigala sa nang lutaw nga mga report si Garma maoy nagsugo oy. Straight to the point. Lahi tong agenda sa di ay. So pwede nga matudlo og lain. Malagmit mao ni ilang buhaton Torre. Mao kana nga dili pa mahigala sa ako nang gingon kadto ang mga lipaya ron oy tangtang na story. Ay lang sa mo palabis yung kalipay kay basin niya hinuon og mas juicy ang posisyon niya ihat. Kadto po nag-uol po niya nawa story ay lang mo palabig kag-uol kay basin og drama ra ning tanan. Kay wa man ta makadungog nga nagbangi ang dito sa inner circle. Kanigong politics gobyerno mahigala ang nakakuyaw mo na ng politics gobyerno makabangga ka, magbinanggaay mo pariha official dito nagi mga buak ninyo. Karon ang ligon kay diha karon sa kabinete ni Presidente BBM, ang ligon kay diha nga ayaw banggaa gyud
ang duha ka rimulya ay nagbangga kanas gibo ligon sa na diha kana mas inner circle sa presidente o kanas Eduardo Anyo. Ang uban nga mga cabinet secretaries medyo dili mo bangga na nila. Lucas Bersamin of course kaysa may executive secretary. Ang uban nga mga kuan kawil-kawil na ng uban ambot kanas bunuan og unsa ba kani. Kay mingon tangtangon sa bunuan kana makatuom kita. Angay ning tangtangon kini si DPWH Secretary Manuel Bunuan angay ng pulihan. Straight to the point. Onay prangka-prangka pagka-istorya mahigala. So medyo og si Bunuan pa maoy nabalita ron makaingon gyud ka nga adili layo ang posibilidad. Kay ngano si Bunuan mahigala angay matarong lang gina, Kay unsa may yang ikakatarungan ron kining grabeng anomalya sa DPWH. Bisa pag moingon ta nga wa gyud makaapil ibutang ta lang. Granting for the sake of argument. Nga wa gyud bisa gamay mahigalang apil sa Bunuan anang corruption dina. At the very least ang doctrine of command responsibility maigo gyud siya. At the very least mga higala dangha gyud kini sa Bunuan. Nauunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number one. Straight to the point, the attorney Rufil Fernandez Panyo, ang number one sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu.